sinugdanan, mura lang ug wala apan di ay puwerteng pagara aning sakita sa ubang lugar, partikular dito sa China. Kaluoy sa kwaknit maoy gipasanginlan, kay gikaon kunos mga tagawuhan pagka walay batasan, di mahadlok magabaan ug nagkagugot. Nagyod ang tanan ug nagpanikbaying, pagyod ang uban ug di malalis, mikatap na kini nga sakita sa katilingban. Pagkakuyaw gaba di ay kining kwaknit, maangin tang tanan dinhis kalibutan, lisod ng bakwion ang nahitabo nato karon. Hantod nagpatuman nagyud balaod, ang mga tao dili makagawas og sulod sa mga nasod, syudad ug lungsod. Gimando ni og maulyoy gipasunod ug niabot na sa punto na kita maghuwat na lang sa mga ayuda, nudol, sardinas, alkohol ug bugas, itlog ug pan ug say uban pa. Ang ubang mga tao wala nay gipangkaon, naghulat na lang sila sa mga donasyon ug sila karon in town puwerteng ganiwanga, mura gipurga. Daghang mga tao nga sila miangkon, nga daw nakaambinto sa tambal karon. As kang ninduta ug kani tinuod, daghanang nag-apas sa 50 milyon kita naguhot tungod aning sakit nga dalira mo katod-takod ug di malalis, mikatag na kini nga sakita sa kalibutan. Pasti lang paitan ning hitabo tungod ra sa kwaknit nga ilang gikaon. Unya na unsa na ni resulta na kani karon na pastilana kining kantaha. Uy kwaknit, sakto na na